Okay, mayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala dinhi atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, pitsa 14 na kini sa bulan sa Oktubre tuig 2024 o padayon kita mga higala sa ato ang mga buhat tuno ni ini kamuntuhon. Kumusta na din no ato mga kaigsuunan sa Valencia ug sa Pamplona no, bago pag nahuman mga higala kakahapon itong petsa Sabado ang ilahang kapistahan. I heard nga generally successful no, mayong tempo o niya walay mga kakulian nga nasugatan no? Valencia bugnaw ang lugar mga higala, pero last Saturday medyo niinit gamay tungod sa kadaghang tao. Bugnaw manunta ng Valencia mga higala, pero tungod na itong nakalabay sa Sabado baling inita kidaghan man kayong tao mga higala. Kalagmitan ginang mudaghan nagkalit mga alas 11 puno ginang Valencia na mga higala, kaya mga taga Dumaguete mangadto manas Valencia aron mamista. Maupod gihapon sa Pamplona mga alas 11 pod, mga taga Tanhay mangadto po nas Pamplona aron adto didto maniudto. Ayan no. So kumusta na no ang ato ang Cora Parroco usab din ha sa ang ato mga pare karon nga na-assign din ha sa kuan atong mga na-assign nga pare karon din ha sa Pamplona no. I heard nga si duha na sila ka pare dero no, si Padre Leonard Tan o si Padre Francisco kini Guminciano, kay medyo sako ra nang nadungog ka huluhungi ko nga wa mo ko kakuan pa sa official gyud nga communication nga kini nga medyo ba naglain ang paminaw sa lawas ni Padre Francisco. Namuna nga duha karon sila dinha no, ni ayuda si Father Leonard Tan nga no. O niya dito sa Valencia nga tong kuan dinha mga kining gitawag natong mga kaparian nga na-assign karon din ang mga bantugan nga mga kining grupo sa mga kaparian, kining grupo nila sa Recoletos no. Kining Recoletos mga higala dako kay kining gikatampo sa paglambo sa kanang simbahan diri sa Negros Oriental, kay sila man gyud maoy mga misyonero nga na-assign din sa mga katsila man ni sila no. Ingon niya no. So muna nga atong giampo atong pasalamatan ang Ginoo mga higala nga malampuson kaayo no ang nahimong fiesta sa Valencia ug sa Pamplona. Congratulations sa tanan nga mga Valencianhon ug mga Pamplonanhon no. Unya padayon usab kita sa ato ang mga buhatonon mga higala. Of course Holy Rosary Month taron, nahala mag rosaryo gud ha kato mga nagdebosyon sa mahal nga birhen. Kita mga Katoliko supposed to be magdebosyon kita sa mahal nga birhen, kay ato man ang gitawag si Mama Mary og ang atong inahan nga tuwa sa langit. So muna nga kita mga Katoliko magdebosyon kita sa Santos nga Rosaryo ha no. Kami diri kanuos Ginoo diri sa Ayungon every day gid mi nagdon rosary no, nagkakuan-kuan ang maong debosyon, nakasunod ko niyan ang maong debosyon sa atong talahurong arsobispo sa Palu no, ang atong former bishop here diri sa Dumaguete, si Bishop John Du no. Siya may nakatudlo namo no, kaming mga seminarista hangtod kaming mga kaparian. Ako usa ko sa mga ilang gitawag na to protege no. Mga kanang nakasunod sa mga paniginan ni Bishop John Du nga magrosaryo gyud ang parokya matag adlaw ana no. Nahala no may mudto na diay sa anong talahurong obispo no, si Bishop Polito B. Cortez, ang atong mga kaigsuunan nga mga kaparian, kalakip ng akong mga classmate no, si Padre Dalmasio Hiramis Dami no, si Father Obing Masyon, si Father Tonton Arnaiz ug ang tanan yung mga kaparian. Ang akong usa ka kauban mga higala tuan naman sa laing kalibutan, tuan na sa sabakan sa atong Ginoong Jesucristo, si Father Burton Villarmente ug kini pong usa pud nako kakauban mga higala si Father June Arcibilla nga na-dispense na no. Congratulations the John Tix no, nga formal na gyud sila nga matud pa na dispense na sa ilahang pagkaparis. Congratulations no. Ug si Father kining Ray Aguilar no, ako ang pud nga barkadang pare mga higala atong suod pong mga higala no. Malipayon sa tamang higala nga naingon na niya na yan ang dispensation mga higala, buti pasabot nga may pagtugot na ka nga mogawat kagikan sa pagkapari o
magpuyo na isip usa ka padre di pamilya. Ayan, no? Nahala. Naigmuto na kanatong tanan. Congratulations to all of us. Ang atong gihulat na lang po ng higala nga fiesta, unsa naman pong pistaha, November 30, no? November 30 ba to? No? Sa kuan kining Amlan, okay, Bonifacio Day man na, no? Niya ano mo agi pas do Magite, no? November 25, no? Unsang adlaw daghan ang pistas no Bagete, no? November 25, no? Ko ka unsa mga adlaw mahigal. Lunes, patsada, no? Lunes, tibuok kalibutan, makapamista gyud ko ani, no? Makapamista na gyud ko ani mahigala kay usually di mo ko kapamista nias. Kuan kay Lunes na mo kay daka na Domingo. Karon kay ang November 25 kay kuan man. Lunes man, makaadto jud ko sa Magita na makapamista gyud ko. Nahala no, may mood to na kanaton tanan mga higala, lukob Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato nga pagsibya. Nahala no, ari kita sa atong Saint of the Day. Abay na nga atong Saint of the Day karon, October 14. Walay lain kung dili si San Calixto no no. Kini siya kuan Ginoo ni Santo Papa Ginoo ni, no. Kuan siya kanang former slave. Uy. Ngil po dai ni si San Calixto. Former slave. Uli po ni siya kaniadto who became a bishop and a pope, no. Unya pitiful to slaves and the unemployed, no. Unya matud pa nahimo gyud siya maayo kay nga Santo Papa kay tiaw mo bagod mahigala nga kini si San Calixto di Uno, ha. Gikan sa pagkaulipon kada bitong mga negro bitaw mga higala nga nahimong uli dili anak amot negro pero gani siya o dili puti siguro level siguro mga Latin American nahimo ni siyang slave and then nahimo siya nga usa ka obispo, nahimong pare, nahimong usa ka obispo ug gani nahimong Santo Papa kini si San Calixto I, no. Sumuna nga nahimo kay isang maluluyon sa parehas ng slave sa una ug ingon man usab nahimo siyang maluluyon sa mga pobre, no, until his death, no. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong santo sa Katolikong simbahan, si San Calixto I. So yan, no. Hala, no, ari na ta mahigala sa atong CBCP News. Ato din kumustahon din na, no, ang ako ang gawix din na sa Kalumbuyan, no. Ang akong agaw din na si Padre Christian Dorango Gawex. Kumusta na kaya Gawex, no? Taga Kalumbuyan, ha, palanggaabay ninyo ng ako ang pariente din, ha, no? Mga Kalumbuyanos. Kailangan po ko yung mga kandumanan din, ha, sa kuan Kalumbuyan, no? No po ko ang mga tao din na doon na po pipila din, ha, nga ako pa'y nagbunyag, ako pa'y nagkasal, ako pa'y nagpakumpisal, ako pa'y no, sana, no? Palanggaan niyo na akong gawis diha, buutan manoon kay na akong gawis din, ha, nga nakasal nga maoy kura paroko karon din sa Colombia, no. Ari kita sa CBCP News mga higala, CBCP News, instalasyon sa bagong obispo sa Gumaca, Quezon, gikatakda na si Bishop-elect Eugenius or Eugene Cañete. Formal nga mulingkod sa iyahang posisyon isip obispo sa Gumaca karong maabot pit sa 20 niining bulan sa Disyembre 2024. Siya ang mahimong ikaupat nga obispo sa Gumaca. Vatican, Bishop Gilbert Garcera, no, kini obispo sa Lipa ug mga kaparian nga iyahang mga sakop sa Lipa may bisita sa talahurong Santo Papa dito sa Roma. Gani makita sa hulagway nga nagkataw-anay sila, no, na share a lime light na kanang samitang nag-share sila og kining gitawag natong light moments, no. They shared light moments with the bishop, with the Pope, no. Si Bishop Garcera o mga kauban, no, may bisita sa Roma alang sa ilahang retreat, annual retreat, no. Ngilngig po ni sila si Bishop Garcera, no. O nya kini si Bishop Garcera kuan na mo sa una sa kining usa tong amo ang commission mahigala, no. Mission, no, kanang commission on mission, no. Muna nga karong adlaw mahigala ato nga gihinumduman ang atong mga balita, no, instalasyon ni Bishop Cañete sa Gumaca December 20 karong tuiga og ingon usab atong ato nga kanang gitawag nato gi-congratulate so Bishop Gilbert Garcera sa Lipa
sa iyahang malampuson usab nga pagbisita sa talorong Santo Papa dito sa Roma. Hala no. Ari na ta higala sa atong catechesis. Catechesis na ta. Kung sa may atong topic karon mga folding, tanawa dita si imong kuan pa kay berdadimot mo ko kay gulang na ta. Ang atong topic karon is mao gihapon kato gihapon sa credo no. Nagatuo kami kang Jesucristo ang iyang bugtong anak sa Dios. No? Ang bugtong anak sa Dios. Muna ato ang topic karon, the only Son of God. Apil lang gihapon sa ato ang credo, no? Sa Old Testament, sa waraa sa karaang sa daang kasabutan, makisgod gani kitag anak sa Dios. Ang gipasabot nila ni Ana kanang anghel, no? Kailangan nila no, anghel. Sa karaang sa labutan niya, mga anghel, mga kining sa maniyo sa chosen people, no, mga anghel, mga chosen people, children of Israel, ug mga hari. No, so muna ibuti pa sabutin lang nga mga anak sa Dios. Mo muna sa unan gani. Sa Japan gani ang ang ilang emperador giila magani nila nga Dios, no, kining emperador. Pero sa mga Israelita makisgot na gani og anak sa Dios kabahin na magiing mao na mga anghel, mga pinili nga tawo, mga anak sa Israel ug mga hari mo na siya. Pero sa New Testament lahi no, pananglitan si Simon Pedro sa Galacia kapitulo 1, kini si Simon Pedro niingon siya sa dili Galacia no, kini si Simon Pedro niingon siya sa Mateo 16 kapitulo 16-17 ug mitubang si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Okay, gipangutana man siya. Gipangutana man sila ni Kristo kung sa mga kinsa man ako. Noon niya mitubang kini si Simon Pedro sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 17 hangtod sa 17. Ug mitubang si Simon Pedro, ikaw mao ang anak, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Unya giingnan siya ni Jesus, bulahan kagayod Simon nga anak ni Judas, kay kining maong kamatuorana wala mo abot kanimo pinaagi sa sibisan kinsang talatawhanong paagi. Ang akong amahan nga atoa sa langit mao ang naghatag kanimo niana. Ato pa Jesus Christ accepted no nga siya mao ang anak sa Dios. Gani sa si San Pedro si San Juan pod, si San Pablo sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 18-16, apan ang Dios tungod sa iyang grasya nagpili kanako sa wala pagani ako matawo ug nagtawag kanako sa pag-alagad kaniya ug sa dihang gipadayag niya kanako ang iyang anak aron iwali ko siya ngadto sa mga dili Hudiyo, wala ako magpakitambag ni bisan kinsa. Sa to pa alang kang San Pedro, alang kang San Pablo no mismo no ang Ginoong langitong amahan mo ang nagtudlo kaniya ano ba no? Sa dihang gipadayag niya kanako ang iyang anak aron iwali ko siya. Ato pa gidawat di San Pablo nga mismo langitong amahan mao'y naghimo kaniyang magwali nga si Kristo anak sa Dios. No? O nga sa ebanghelyo pod sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 17, unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinalangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Panahon ni sa bunyag ni Jesus, no? Sa gibunyagan si Jesus, gipadayag gid usab sa langitong amahan nga si Kristo iyang anak. Sa Mateo 3 kapitulo 17. Unya sa Mateo kapitulo 17 kapitulo 3, samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod ang mitabon kanila ug unya usa ka tingog gikan sa panganod ang miingon, kini mao ang pinalangga kung akong gikahimutan, pamati kamo kaniya. Mao po kini itong sa transfiguration. Katong sila si San Pedro ba? No, nga nakakita sila nga nahimong masanag ang nawong ni Kristo. Sa to pa, mismo ang langitong amahan declared nga kini si Jesucristo iyang bugtong anak. Sa to pa, dili lang kay tumo na yung ato ang pag-ilakang Kristo nga atong nga anak sa Dios. So unsa may atong pamalandong niya na. Of course, kay anak sa Dios man di ay. So makaingon kita nga ang anak maning Dios. So kini Dios pod ni. No, kay giila man niya si Kristo nga kuan. Nga tungod kay anak, tungod kay iyang amahan, Dios man, natural ang anak. Dios pod.
Klaro ba? Na no. So so atong pamalandong mahigala nga si Kristo ato yung ilhon nga Dios. Gani sa dihang gitudlo, sa dihang gisugo ni Kristo ang iyahang mga sako pagpamunyag, gi-equal niya ang iyang kaugalingon sa langit ng Amahan. O niingon siya nga unsa man ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Klaro? Nahala, arin na kita mahigala sa ato ang katekism. Katekism naman to kanina, no? O niya, ari kita sa ato ang kining ginaingon nga sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 18. Sa dihang giingnan ni Kristo ang mga sakop, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. So kining mao nga pagtulun-ana mahigala, seriously ato gining girespetuhan ng mga Katoliko. Ngano man tungod kay yang gisultihan niini mauman ang mga apostoles. Unya ang mga apostoles nagordina og mga obispo ug ang mga obispo nagordina og mga kaparian. Unya kining giingon ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Kipuy-an gyud nato. Mo ni siya gitawag nato sa in English og apostolic tradition nga gito dili mo ni siya gitawag natong magisterium, ang katungod sa pagpanudlo sa mga obispo sa Santo Papa. Asa man nato makuha kining mao nga pagtulon-ana, kining giingon ang inyong idili dinhi sa yuta, no? Unya sa Second Council of Lyon sa 1274 adunay tulo ka punto. Some saved souls used to be purified after death. And of course, the second, the dead benefited from the prayers and pious duties that the living do for them. Sa ato pa, kini di ang Special Council of Lyon, Second Council of Lyon 1224, nagtudlo ka nato nga ang adunay gitawag nato og pagtulunan nga gitudlo, no? Kini bang gitawag og adunay kaluwasan bisan sa diha kita namatay na, no? That souls can be purified even after death kung atuwa sila sa purgatorio. O niya nga ang mga nangamatay makabenefit po sila sa pagampo sa mga buhi, no? Unya unsa may muna gitudlo nato, no? Unya gikuan kini gisuportaran kini sa Mateo 18 kapitulo 18 nga ang simbahan adunay katungod sa pagdili ug sa pagtugot. Nya mao man ning gitudlo sa simbahan. So makuan gini siya, valid gini siya, no? Nga ang mga kalag bisan patay na pwede pa nga mahugasan, no, dito sa purgatorio, no? Unya nga ang mga patay pod maka-benefit pod ni siya sa gitawag nato og pag-ampo sa mga buhi. Naman na, no? Ato ning gipaklaro mga higala kay doon na magipipila nga maingon nga kay patay na wala na gina dili gitudlo gina sa atong simbahan. Dili kita malimot nga ang atong simbahan adunay katungod sa pagdili ug sa pagtugot. Abi no balik-balikan nato na og mga adlaw mga higala, ha? O karong Martes, no, pizza 15 ato nang balikan ang topic aron mas masabtan gina nato. Okay? Okay, daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.